This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Gikan sa tanang kadautan, mao ang ato ang tinguha nga kita pagaluwason sa Dios matag adlaw sa atong kinabuhi. Busa nining atong panagtigom karon ato siyang hangyoon nga kita iiway niya sa dautan sa pagpasagad o sa pagpalabi-labi. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Makaigsunan ining Domingo sa pagsadya, sanglit haduol na ang atong pagsaulog sa adlaw natawhan sa atong Ginoo, ato ang ilhon nga kita kulang gihapon sa pagpangandam tungod kay sa makadaghan atong gitugutan ang atong kaugalingon nga mabalda sa mga lumalabayng butang niining kalibutana. Maghinulsol kita karon nining maong kakulangan ug lakip na sa tanan natong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagtanaw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalihipay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo
Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Awit ug kusog o katawhan sa Sion. Singgit o Israel, pagmaya o paglipay pag-ayo o Jerusalem. Dili na kamo silutan sa Ginoo. Giabog na niya ang inyong mga kaaway. Ang hari sa Israel, ang Ginoo, anaa sa inyong taliwala. Busa ayaw na kamo kahadlok sa dautan. Niadtong adlawa, ingnon unya ang Jerusalem. Ayaw kahadlok o Sion. Ayaw pakawad-ig kusog ang imong mga kamot. Ang Ginoo, ang inyong Dios, anaa uban kaninyo. Ang iyang gahom, muhatag kaninyo kadaugan. Malipay kaninyo ang Ginoo, ug diha sa iyang gugma, hatagan kamo bag-ong kinabuhi. Muawit siya, ug magmalipayon tungod kaninyo. Sama sa buhaton sa adlaw sa pangilin. Mingon ang Ginoo, kuhaon ko ang katalagman gikan kaninyo, aron dili na kamo bugal-bugalan tungod niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santo sa Israel. Ang Dios tinuod gayud nga mangluluwas kanako, masaligon ako ug wala ako'y kahadlok. Ang Ginoo mao ang akong kusog ug akong kaisog, ug siya mao ang akong manluluwas. Magkaus kamo nga malipayon gikan sa tuburan sa kaluwasan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa ang dako ug santo sa Israel. Pasalamati ninyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang ngalan. Ipahibalo ang iyang mga buhat diha sa kanasuran. Isangyaw ang kahalangdon sa iyang ngalan. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo anaa
mahibalo kini ngadto sa tibuok kalibutan. Singgit sa kalipay, o syudad sa Sion, kay dako diha sa imong kinataliwad-an na ang santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo na ang dako ug santo sa Israel. Singgit kamo sa kalipay o kasadya, kay sa taliwala kaninyo na ang dako ug santo sa Israel. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko pag-ingon, paglipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumong kinaiya. Hapit na mobalik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, malipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkayusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Ang mga tao nangutana kang Juan, unsa man di ay ang among buhaton? Mitubag siya, ang adunay duha ka sapot, kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tao nga walay biste, ug ang may pagkaon, kinahanglan mubahin niini sa walay pagkaon. Unya may pipila ka kubrador sa buhis nga miduol aron pagpabunyag ug nangutana sila kang Juan, magtutudlo unsa may among buhaton? Mingon siya kanila, ayaw kamo paningil ug labaw sa gisugo sa balaod. Unya nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, kami usab unsa may angay namong buhaton? Miingon si Juan kanila, ayaw kamo panapi kang bisan kinsa pinaagi sa pagpugos kun sa pagbutang-butang. Ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayod si Juan
Naghunahuna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas. Busa miingon si Juan kanilang tanan, nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may muabot nga labaw kaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Nagkupot siya nigo nga igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Ug unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang tahop iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Makaigsunan, asa kaha maghatod ka nato kining atong pagmaya tungod sa atong kaamgo nga kita di ay buhong sa mga hatag Dios nun. Kita di ay gihupong niya sa mga talagsaon o katingalahang mga butang tungod sa iyang gugma o kaayo. Asa man kini maghatod kanato. Kung atong konsultaon ang mga pagbasa, kita tubagon nga ang maong awareness, ang maong kalipay, maghatod kanato sa pagpasalamat sa Dios. Kana gyud ay pagka mapasalamaton. Unya hagit ni rong panahon na makaigsuonan kay sayod baya ta. Ang contemporary society na tendency nga ma-entitled. Di na ta mo recognize og little favors done to us. Kay sa atong unahuna, obligasyon ninyo to do this to me. It is my right. Munang nindot ang pahimangno nga ang kalipay di ay nga atong gihambin nining ikatulong Domingo sa Adbyento, magtukmod kanato sa pagpasalamat sa Dios. Nya sakto ra sad kay matud pas mga philosophers mga kaigsuonan, the first act of a created being is worship. So kining atong panagtigom karon to offer this highest form of prayer, mao ni pamaagi nato sa pagpasalamat. Matag-ampo nato, matagluhod nato, atong giangkon ang atong panginahanglan nga magpasalamat sa Dios, ang tinubdan sa tanan. Na karon kini pong kamapasalamaton would lead into something else. Unsa man ni siya? Pag-ila nga ang tinubdan di ay sa matuod nga kasiguruhan ug kalipay, dili ang atong nadawat nga mga kaayuhan, kundili ang tuburan niining maong mga kaayuhan. Kinsa man kana? Ang Dios. Usay malipat man ta, tuwa ta sa gifts, imbes adto ta sa giver. Ang tinuoray tuburan sa kasiguruhan, dili ang atong capacity to pay insurance. Dili ang atong capacity to save for the future. Dili ang atong health. Dili ang opportunities nga atong nadawat. Dili, kundi ang tuburan, ang naghatag niining maong mga grasya, ang Dios. So kanindutak, ang kamapasalamaton would lead to the recognition that God is the true source of security and safety and authentic joy. Unya, the moment inana ang atong kahimtang makigsunan o panglantaw, mangutana dayon ta. We cannot help it but ask, what must I do? Haron kining maong kasinatian, mulungtad. What must I do? Haron mahimo kong andam ug angayan sa pagtagamtam nini imong grasya nga akong nadawat. What must I do? Dili ba mo na pangutana sa Ebanghelyo karon? What must we do? Pila ka pundok sa mga tao nga miduol kang Juan aron mangutana og what must we do? Tulo.
Ang unang pundok ang crowd. Unsay pangutana nila? Unsa may angay namong buhaton? Unsay tubag ni Juan? Charity. Sensitivity to other people. Kung naay nang ginahanglan nga way sapot, tagae, ipaambit ang imong sapot. Kung naay way pagkaon, ipaambit ang imong pagkaon. Nahinumdum lang ko makigsuon na istorya. Nga dahil seminar ko no ba niya, kuan kayo, kanang lively kayo ang speaker. Nga usa ka pare nga sa renewal movement. Hantod niabot aning punto ha. What must we do? So, iyang ipasabot ang mga tao nga mo na hagit ni Juan. Kung na kay grasya nga nadawat, ilabi na kung extra, ipaambit nimo sa uban. So, nangutana siya. Rhetorical questions, God. Pananglit, nang hinubra ang inyong balay, duha kabuk imong balay. Imong ihatag ang usa. Sus, kuros mga tao, yes, kay kumbinsido sila. Kung duha imong sakyanan, imong ihatag ang usa. Yes. Kung duha imong mahalon nga relo, imong ipaambit ang usa. Yes. Kung duha imong nindot nga t-shirts, imong ihatag ang usa. Yes. Pero nakabantay ang speaker dahil usa nga wa mo tingog sa ika-upat nga pangutana. Sa ipangutana, Brad, ganiha, impress kay ko nimo, okay ka nga muhatag og extra nga balay, extra nga sakyanan, extra nga relo. Kanino simple ka ayong t-shirt, polo shirt, wa ka mo tingog, ngano man. Sa padre, kaganiha, okay ra to, tando ko kay wa mo ko extra balay. Wa sa ko extra sakyanan, wa pa ko extra relo, usa ra man ako Pero kaniron pa sitwasyon na pa rin na mo ko extra shirt. Nga di man ako mahatag yun, kay ganahan kay ko. Nga tanawa, sa ato pa, sayon ra gyud ay ang magisgot niya, ihatag, ihatag, ihatag. Pero kung kita na'y hagiton ani ni Juan sa pagpaambit, anha na nato makita ang hagit ni ining maong tambag. What must we do? Buti tambag niya sa bagang duot sa katawhan. Ikaduhang pundok nga biduol kinsa? Kobrador sa buhis. Unsay tambag niya? Niingon basuhan, biya mo ng trabaho way ayaw na mangulikta tag buhis. Balhin mo pangitag laing trabaho. Munay tambag niya? Dili. Unsay tambag niya? Padayon sa pagkakobrador sa buhis apan ayaw kubra sa wala gisugo sa balaod. Practical kayo. Niya dihapon ni duol laing pundok, mga sundalo. Kitambagan ba siya nga ayaw mo anang trabaho ay bayolente? Ayaw mo ana. Volunteer mo sa kanang peacekeeping force. Ayaw mo anang not soldiering. Wala siya mo tambag ana. Padayon sa pagkasundalo. Apan ayaw og palabi-labi. Ayaw panamastama sa uban katungod. Sa ato pa makaigsuunan, tungod kay nangutana sila unsay angay namong buhaton, nakaamgo sila nga ang angay daing buhaton mao ang makapahimuot sa Dios sumala sa kahimtang sa atong kinabuhi. Kamo dili kinahanglan magpinari aron kamo makapahimuot sa Dios. Diha sa inyong panimalay, diha sa inyong negosyo, diha sa inyong lain-laing kalihukan, you can please God there. Buhata lang unsay makapahimuot kaniya. Makaigsuunan, kining maong kaamgo nato nga magpasalamat ta sa Ginoo, kinahanglang ilho nato nga siya ang tuburan sa ato ang kasiguruan ug kalipay ug labaw sa tanan, kinahanglang buhato nato unsay angay nga makapahimuot kaniya isip pagpakita sa atong kamapasalamaton. Kini maoy mo andam nato sa dugang pang mga grasya nga iyang ipaambit kanato. Unya mas malipayon kita. Muna akong hangyo kaninyo makaigsunan, please find time to pray over the Acts of the Apostles, chapter 2, verse 37. Acts chapter 2, verse 37. Ato isang yaw ang ato kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagkahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan,
Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binungat usag kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Sa pagpangandam nato sa atong kasing-kasing aron pagsaulog sa Pasko sa pagkatao ni Kristo, mudangot kita karon ngadto sa Dios, atong amahan. Dala ang atong mga pag-ampo diha sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, madasigong mupadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, ngadto sa kinatumyang mga utlanan sa yuta, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa pangagamhanan, kanunay mag-ugmad alang sa unsay makaayo sa tanan, inay sa ilang personal nga mga interes, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga kita nga nagatigom sa pagsaulog sa santos nga Eucharistia, sa atong pag-ambit niining pan gikan sa langit, maangko nato ang kapuno sa grasya, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga sila nga nawad-ag paglaom ug kansang pagtuo, nagmaluya, mabag-o ang ilang paghigugma kang Kristo, samtang nangandam sila sa pagsaulog sa iyang pagkatao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Nga ang mga matuhuon nga nag-una kanamo, makadawat na sa ilang ganti ang kinabuhing tunhay dito sa langitnong gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among pagampo. Dios among amahan, gisagop mo kami nga imong pinalanggang mga anak. Diha kang Kristo. Tabangi kami aron magmatinud-anon kaming magpuyo niya ng maong kamatuuran, samtang mapasalamaton kaming nagpaabot sa pagbalik ni Kristo among Ginoo.
nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawaton ko ang sakripisyo gikan sa matamo. Alang sa pagdayag maya sa ngalan. Alang sa sakripisyo sa tibok santos nga simbahan. O Ginoo'y kahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwahasan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay nga magpasalamat kami kanimo ug matarong nga maghimaya kami kanimo. Kay ikaw lamang ang Dios nga buhi ug matuod, walay sinugdan ug walay katapusan, nga nagpuyo sa kahayag nga walay sama. Ikaw lamang ang tinugdan sa kaayo ug kinabuhi, nga nagbuhat sa tanan aron ang imong mga binuhat matugob sa imong mga panalangin ug dad-on mo ang tanang mga tao nganha sa malipayong pagkakita sa kahayag sa imong himaya. Ang bagang panon sa mga anghel anaa sa imong atubangan, nagaalagad kanimo adlaw ug gabii, nagsud-ong sila sa himaya sa imong panagway ug sa kanunay nagdaig kanimo. Busa uban kanila ug sa tanang mga binuhat ubos sa langit, sa hinugpong kalipay nagaawit kami sa imong ngalan sa usa ka tingog sa pagtuaw. Santos nga Amahan, giila namo ang imong kahalangdon, ang tanan nimo mga buhat nagpakita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tawo sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan aron samtang magalagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat, magmando siya sa tanang mga binuhat. Bisan pa og misukol siya og misalikway kanimo, wala nimo siya pasagdi nga magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon na luoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya og panagsabot ug pinaagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga Amahan, hilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang imong bugtong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tawo sa gahom sa Espiritu Santo ug gianak siya ni Maria nga Birhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga kabos, sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, namatay siya ug unya sa pagkabanhaw gilaglag niya ang kamatayon ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon kundi alang kaniya nga namatay ug nabanhaw alang kanamo, gipadala niya gikan kanimo Amahan ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagtuo kaniya aron paghingpit sa iyang buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami Ginoo na ang maong Espiritu Santo magsantos dinhi mga gasa aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo dinhi sa among pagsaulog nining dakong misteryo nga iyang gibilin kanamo nga kasabutan nga walay katapusan. O langit nun nga Amahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Hesukristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan ug gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Ug samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat ug mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis nga puno sa bino. Mipasalamat ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an dungan sa pag-ingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Sa amahan karon nagsaulog kami sa handumanan sa pagtubos kanamo. Naghandom kami sa kamatayon ni Hesukristo sa iyang pagkunsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab ngana sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang mahimayaon nga pagbalik, naghalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sudo nga kining sakripisyo nga among giandam alang sa imong simbahan. O pinaagi sa imong Espiritu Santo hiusaha kaming tanan nga nag-ambit nining pan ug bino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdaig kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong among gipahinungdan ining sakripisyo, labi na si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo ug ang tanang mga obispo, mga pare ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab kami nga miapil paghalad ining sakripisyo ang ania karon dinhi ug ang tanan nimong katawhan ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang nangamatay diha sa kalinaw ni Kristo ug ang tanang nangamatay kansang pagtuo ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy itugot usab kanamo nga imong mga anak nga makasulod kami sa langit nga mao'y among kabilin uban sa mahal nga Birhen Maria ang inahan sa Dios, ni San Jose iyang bana ug sa imong mga apostoles ug mga santos ug unya diha sa imong gingharian, tapos malingkawas kami sa sala ug sa kamatayon, magaawit unta kami sa imong himaya uban sa tanang mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, kay pinaagi kaniya ikaw naghatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Sa tumang kamaya ug kamapasalamaton, sang piton ta ang Dios, sumala sa mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka na
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Naging harian ang kahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita, nagidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. Kaloy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinagi sa imong Dios nung panabang, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa tuang mga kaigsuunan nga masakiton og problemado. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming nagahangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo dinhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Makiigsunan kung nakabantay mo, na growing trend karon sa tuang kalibutan na ang mga countries traditionally nga dili magsaulog sa Pasko, ilahan ang gideklarar nga public holiday ang Pasko. Kasagaran ini mga Arab or Muslim countries. At the outset, makaingon ta nga nindot ni nga development. Pero kung atong paladman, kung atong tun-an, murag mag-uulta. Ngano man? Klaro kayo, they want the joys of Christmas, but not the reason for Christmas. Ngano man din ta, pwede mo greet ihapog Merry Christmas. Pwede rag Happy Holidays. Ngano man, wa man gyapon sila maghimaya og magpasalamat kang Kristo. They want the joys of Christmas minus the sole reason for Christmas. Dili ta na. Ang ato mao kini, mapasalamaton kita sa mga pakapin sa Pasko. Pero mas dako ang atong pasalamat sa hinungdan sa Pasko. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Linain nga pasalamat sa mga nakatampo sa pag-enhance sa symbolism ug solemnity nining kasaulugan karon. I'm referring to all those who really made an effort to wear rose or pink or shades thereof. Nasaulog na ang misa, panglakaw kamo, ug dadaan nyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Thank you, take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.